Mga magtutudlo sa Northern Mindanao nakigduyog sa World Teachers Day karong adlaw. Bisan sa virtual celebration, pipila sa mga estudyante ang mipadayag sa ilang pagigugma ngadto sa ilang mga teachers. Ani ang report. Karong adlaw ginasaulog ang World Teachers Day o adlaw kung asa ginaila ang mga sakripisyo o serbisyo nga hatod sa mga magtutudlo ilabi na karong may pandemya. Sa Northern Mindanao gipahigayon ang virtual event nga Bigaten program kung asa gipasidunggan ang mga magtutudlo sa tibuok rehiyon. Usa sa mga misalmot sa mong selebrasyon ang Agusan National High School sa Cagayan de Oro City. Bisan sa simpleng pamaagi, nagpahigayon kini og programa nga gapakita sa ilahang talento, ilabi na sa biritan. Game usab ang mga magtutudlo sa mga padula nga nakahanay sa ilahang programa ug tungod hugot ang pagpatuman sa health protocols. 50% lang sa populasyon sa mga magtutudlo ang gitugutan nga makaapil sa programa ug ang uban sa virtual na lamang gipatambong. Mensahe usab sa pipila ka magtutudlo nga makahatag pod og angay nga pagpadumdum mga ang commitment sa atong mga magtutudlo. Ug syempre, wa sab nagpaulahi ang mga estudyante sa Special Program of the Arts tungod aduna sab sila virtual tribute nga gihatag ngadto sa ilahang mga magtutudlo. Even if we can't meet face to face, we will still celebrate it virtually. And thank you, teachers, for being here with us. Thank you so much. Clap, clap. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.